Patay ug gituhuang gilugos ang usa ka 6 anyos nga bata sa Burawen, Leyte niadtong Martes sa gabii, June 17. Napalgan ang biktima sa usa ka abandonadong panimay sa barangay Kansiboy. Matud sa kapulisan, ang biktima nanihapon pa kauban sa iyang lola, igagaw ug iyaan. Milakaw ang lola kay muduty isip barangay tanod ug pagbalik niini sa ilang balay, wala na didto ang biktima. Hinungdan nga ila kining gipangita. Miapil pa sa pagpangita ang 50 anyos nga suspek ug siya ang mi-report sa pamilya kung asa nakit-an ang biktima. Gidali pagdala sa ospital ang bata apan gideklarar nga patay na. Usa ka amang ang mitistigo ug mitug-an pinaagi sa sign language nga nakakita siya mismo sa suspek nga maoy mikuha sa biktima ug gida sa abandonadong balay. Daling gisikop ang suspek nga mag-atubang og kasong rape with homicide. Limitado ang impormasyon nga gihatag sa kapulisan tungod sa kasensitibo sa maong kaso. Nabanggit po ba ng suspect kung bakit niya nagawa yun? Hindi siya cooperative ni nag-a-ask kami. Ano to, walang diferensya sa isip? So far, based on our personal observation, Yes. parang wala namang ano. Nagawa yun.